Isip kabahin sa padayong paningkamot sa pagpaduol sa serbisyo sa katawhan sa liderato ni Mayor John T. Raymond Jr., sinuportaan ni Vice Mayor Rusmar Ayan Tihing o sa miyembro sa sangguniang panlungsod, nagpahigayon og libreng x-ray screening ang syudad sa Bayawan in partnership sa Negros Oriental Provincial Government ug Bayawan City Health Office. Ang libreng x-ray, eksklusibo alang sa mga pampublikong drivers sama sa habal-habal, pedicab, potpot drivers ug uban pang transport workers sugod Enero 13 hangtod Enero 15, 2026. Tumong sa maong kalihukan nga matabangan ang mga katawhan nga walay igong pinansyal para sa mga diagnostic test sama sa x-ray ug aron sayo ang pagdetect sa mga sakit sa baga ug uban pang kondisyon nga makaapekto sa kahimsog. Sulod sa duha ka adlaw nga schedule, adunay na cater nga 189 ka mga katawhan ug suno pa sa taga-province nga maka-cater sila og 100 to 120 ka individual sa usa ka adlaw nga screening. Giawhag sad ang ubang mga residente sa syudad, apil na ang mga residente sa silingang lungsod sa Santa Catalina ug Basay nga mo-avail sa maong libreng x-ray basta aduna lang valid nga doctor's order. Padayon ang city government sa Bayawan sa pagpatuman sa mga programang panglawas aron masiguro ang maayong kahimtangan sa kahimsog sa matag Bayawanon. Magpadayon ang maong activity sunod semana at tangi ang dugang detalye sa schedule sa atong Provincial Government of Negros Oriental through the Ibayaw Bayawan page. Gikan sa City Health Office, kini si Kyrene Pampilo, LGU News Correspondent. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.